kanimo kami nagaduol, naghampo, ikaw ang makikimaya, pinaagi sa pag-awit, mga espirituhanon nga lawiton, alang sa pagtasik, paglipay sa pamilya nga natungdan, ining usa namo kay igsuon nga ing taliwala na nganha kanimo. Nasayod kami nga ikaw ang among Dios, nga mao gayoy tag-iya sa tanang mga butang. Dios nga mo'y tag-iya sa matagusan namo kakinabuhi, kusog ug maayo nga panglawas nga padayon namo gigamit nining mga adlaw. Usa ikaw ang among gipasidunggan ug pasalamatan tungod kay nasayod kami nga ikaw amahan ang mong Dios nga mo'y nasayod sa matagusan namo kaunahuna ug kasing-kasing. Sa among gigikanan, sa among padulngan, ikaw na nahibalon ining tanan. Usa nagahangyo kami da kanimo nga ikaw sa kanunay magaproteksyon kanamo bisan pa nining mga adlaw, bisan pa nining katapusan nga adlaw sa among igsuon, diin kami nagasud-ong niini. Nagahangyo kami nga ikaw ang magahupay, magalipay sa mga kasing-kasing sa pamilya nga hitungdan karon. Ikaw ang kanunay nga makapataliwala kanila sa ilang hunahuna o kasing-kasing nga tao lamang kami. Wala gayud kami mahimo sa pagpugong sa matagusan namo kakinabuhi kung kini imo nang gikinahanglan. Tungod kay nasayod kami nga ikaw ang tug-iyan ini. Usa ikaw lang adunay dako nga katungod sa pagkuha nini alang sa matagusa kanamo kung imo na kining gikinahanglan. Usa nagalaom, kasalig kami nga ikaw sa kanunay ang magpataliwala sa matag-usa nga ania karon sa pamilya, sa mga kaparintihan, sa mga silingan nga ania dinhi karon. Nagalaom kami nga ikaw sa kanunay ang maghahatag og kalinaw sa matag-usan namo kaunahuna ug kasing-kasing nga andam sa pagdawat bisan pa sa mga panghitabo nga dili unta angay nga mahitabo apan ikaw gayud ang hibalon ini, ikaw gayud ang among Dios nga nagakuha niini. Usa nagalaom kami nga sa tanang panahon ikaw magapataliwala kanamo, magagiya kanamo samtang kami nakapadayon pa sa kinabuhi ibabaw nini kalibutan. Nasayod sab kami nga wala kami arang mahimo kung wala ikaw. Nasayod kami nga ang matag-usa kanamo dili lamang mabuhi pinaagi sa tinapay kung dili sa pulong usab nga nagula diya sa imong sumala gayud sa balaan nga kasulatan nga imong gipilin isik diya alang sa matag-usa kanamo aron sa pusaon namo sa pagkinabuhi ibabaw ni kalibutana nga uyon gayud sa imong kabubuton. Naot kami nga ang mensahe nga among pagkatalinghugan sab karon maghatag kini og dugang nga kadasig sa pamilya sa matag-usa nga ania karon. Ikaw gayud ang among Dios kanunay nagpataliwala bantay bisan pa sa mga panahon nga sama niyo. Bali kami amahan sa matag kami kapadayon maya o pagdaig ya ikaw kanunay kay kanamo sa naglain nga kabutan kaisputan samtang kami magapadayon. Sa ilua kami si gayon kami nakasala ya kanimo kung tao lamang kami. King tanan among giampo salamatan salig tanan agi lamang sa ngalan sa imong anak si Kristo ang among Manggod. Amen. Pwede pa ito pagpaminaw ng pulong sa Dios na atong talinghugan ining kautuhon atong awito ng botong isaysay si Jesus kanimo. Hymn number 35. 35. Botong isaysay si Jesus kanimo. Buot kong isaysay si Jesus kanimo, kay siyang matod nga higala ko. Gibago niya ang akong kinabuhi, gibuhat niyang di mabuhat sa uban. Wanay lain na higugman ako, way laing maluluyong abyan. Gikuha niya ang akong kasalanan, kada ko sa gugma niya.
Nagadunang man ako sa kasalanan, sa dihang nakaplagan niya ako. Isaklay ako niya sa iyang bukton, o sa dalan gitultulan niya ako. Walay lain na higugman ako, way laing maluluyong abyan. Gikuha niya ang akong kasalanan, kada ko sa gugma niya. Adlaw-adlaw nagpasalig siya kanako, karon nasabtan ko na ang gugma niya. Di matugkad nga nung giluwas ko niya, nakita ko ang dagway niya. Walay lain na higugman ako, way laing maluluyong abyan. Gikuha niya ang akong kasalanan, kada ko sa gugma niya. Okay, yung punto, may utos na lang, alang sa atong nabatasan no, ang pagpangayong katahuran, di sa ningon ini ang sitwasyon nga doon na tayo mga problema, ngayon man yun, mga katahuran. So, bisan sa mga problema mo abot sa atong kinabuhi, alang sa matag usa, dili ni nato kay kayan nga ingon ini ang mahitabo. Sa usa nato, ay gikan kita sa yuta, sa abo usap ang taon. Amen. Walay na sayop sa ato, bisan kinsa ka nato walay hibalo, kung kanot kita mo balik sa abo. Diyos lamay na sayop niya. So, kay Diyos naman ang nasayod, sa usak nato lang din kabalo, kinahanglan usab na maandam nato ang atong kinabuhi. Maandam nato ang atong kabalingon, sa umaabot nga sama niini, umaabot sa atong kinabuhi. Amen. Mahimo nga tapos kita pagbalik usab sa atong Ginoo. Kaya ingon ni ini ang mahitabo na sa ato, mabot na ang tapusan sa itong kinabuhi, mga higala, mga isuon. Mabot na gani ini, wala na tayo panahon. Wala na tayo panahon sa pagbuhat sa mga sugo sa atong Diyos. Adunay sugo ang atong Diyos sa magkakasa nato. Dili lang para sa mga pastor, dili lang para sa mga pare, sa mga preacher, tanan sa nato adunay buhaton para kita makaangkon sa kinabuhi nga walay katapos. Kama ni Son Arnold, bautan na ang iya karong dalag tuan na sa kamalipayon ng pagkabuhat. Kay nahiusa siya sa atong Ginoo sa wala pa wala ang iyang sinulaman na kinabuhi. Atong sinulaman kinabuhi, kita. Mubo na lang, makita na ito ang mga mensahe sa atong kinabuhi. Kung pag-abot na ito ron dito sa lunganan, suroy lubot sa sulay cemetery. Tanaw na ito ang mensahe kung unsang itason sa atong kinabuhi. Tungo na ito ang mga lubong kung nagpaparehas pa itason sa atong kinabuhi. Nailubong, natanaw ni mo pansyon na ingon diha, na ipinakataas. Nagpasabot na ang atong kinabuhi dili man ang sama sa lugar. Bata man siya, matigulan, pag maabot ka sa binta o ite, kalipay na ito na. Di ba ba? Ang ngayon na ito ikalipay. So, kay blessing na sa atong kinabuhi. Hata na sa Diyos. Dili kita mo nagbuot sa atong kinabuhi nga asa ni tutong kung dili ang atong Diyos. Nabalik man kita sa abog, sama ni Doon Arnold. Doon naman siya. Nabalik sa abog. Wala naman siya kinabuhi. Dili na siya kasabot, gatong sikiran, dili siya kabate, dili siya makadungog, di ba? Nagpasabot nga, dili na sa niya mabuhat ang bulaton. Nagsangon sa Diyos, matan sa kanan. Mabuhat lang nato, nagsangon sa Diyos,
Samtang usa ka nato, samtang kaniya pa kining atong sinabi. Mao kana ang hinungdan ngano nga adunay mga magwawali, no? Adunay mga pastor nga utudlo gigiyahan sa Espiritu sa Dios para nga ang pulong niya masanyaw sa nakalain-laing dapit sa kalibutan. So, tinaot nga ang atong hamugo nga mensahe niining maong adlaw ato ning ma-appreciate pa. Mabutang nato itong kasing-kasing nga ang kamatayon di ay muabot sa matag usa ka nato nga wala nato ang kibalo. Na ang gani mamatay nga gikan pa sa bakan sa inahan pagkatao patay na. Di ba ba? Na patay na daan sa pagkatao, mao na nga. Doon na ang tasay kinabuhi, pero sa pagkatao nawad ato. Kinabuhi na nga. Dili na to kalikayan nga kinahanglan muduol o musali kita sa Dios. Kasi siya ang nagbuhat sa tanan nga niya sa kalibutan, naman sa kalibutan. Siya ang nagpanalangin sa matagos sa kanato. Genesis 2:7, ang tao gikan sa abog, giumol gikan sa abog, ug sa abog usab kini mopaon. So, mapabasa siguro ko og mga libro nga pinasaya. Isuon dun rin, paligid ko basa sa Ecclesiastes 12:7. Balik na sa iyo tatay man sa kaniadto ug ang espiritu balik nato sa Dios nga mokoy naghatag ni Atong lawas mubalik sa abog ug ang atong espiritu mubalik sa naghatag niya. Igsoon Arnold ang iyang espiritu ato ana sa naghatag niya. Ato ana siya sa usa ka malipayon karon ana. So alam sa matag usa, at least nato alam sa matag usa nga dapat si Sean Arnold hinuon natong sumbanan, no? Nahimo siyang usa ka Kristohanon, nadawat niya si Kristo niya siyang kinabuhi. Nawa usab niya kinabuhi diha kang Kristo. Nagpasabot nga banhawon siya ni Kristo siyang pagbalik. Kauban siya ni Kristo, siya niya napag-adto pagpuyog siya ng harian. So isip mga katawhan na hinimot sa Dios, imbutan sa Dios, atong hinumduman nga usab-usa ka nato igsoon ang kinahanglan og Kristo sa atong kinabuhi. Amen? Nagkinahanglan kita og manluluwas. Ngano man? 3:23 sa Roma, ang tanan nagpakasala o layo ay mayak sa Diyos. O kanang maong kasalanan, adunay tumpas na bayan. Na mao ang ikaduhang kamatayon. Ingon diya kan ay namatay naman siya. Mamatay ko, wala na ko sala. Wala ko tulubagon sa Diyos. Ano mamatay pa man ko pag-usap. Nga huma naman kong ibalik sa ato. Human ko mamatay. No. Aduna kita'y spiritual na kamatayon niya pagbalik sa atin. Nga gitawag na ikaduhang kamatayon. Adto kita dito papuya sa kanang dilaab na kalayo kung kita walay Kristo sa atong Pilipinas. Dapat karong buhi pa kita aninaw na itong maayo ang nahitabo nga nangagi gikan sa nakamatno na kita o kabuod hangtod karon sa atong pangidaron. Kung unsa man ang atong mga nahimo, nakalipay ba kita sa atong masilingan, nakalipay ba kita sa kinakaigsuonan kay galaan, o nakapasakit ba kita? O ba'y atong nabuhat, nakanunay na itong napasakitan ang atong masilingan, atong makahigalaan tungod sa atong masinuntihan, o tungod sa atong mabinuhatan, mula dayon Kristo sa atong kasing-kasing. Dili mahimo ang pagpasakit sa imong isig ka tao, sa imong mga kasilinganan, pinaagis mong istorya o sa buhat, kung naa si Kristo diri sa atong kasing-kasing. Amen? Hinaot nga, himuon na itong mensahe ang kamatayon ni Sean Arnold nga buhi usab ang usab ka kinabuhi kinaiya sa usa ka kinabuhi
nga naa si Kristo. Igsuon, mamatay magayod kita, dili mo kita mo batunin ng kalibutan. Nato ra gyud pangayoon sa Dios nga makuptan na to siya, nga dili na to siya kabuhian hangtod anaa pa kinabuhi niyang ideal na. Nga aduna kitay tagsa-tagsa kapulaton, hinumduman nato sa dighang mawala ang kining maong kinabuhi. Unya ang atong espiritu ngayong gipiyal ka nato mubalik dito sa pagbalik niya ang atong kalagsilutan kung kita wala ka. Totoo man kita nga dunay langit na impierno. Ang langit o impierno. Kung ang tao dili mo tuo nga dunay langit, Klaro kayo. dunay impierno. Iwaugangan. Problema sa pagbuhat kung saan niya ang iyang kalag sa pagbalik. Kay ang impierno managlahi pa ba ang impierno o langit? Managlahi. Lahi. At kita sa impierno, katong linaw nga kalayo nga supre, nga walay pagkapalit. At ito niya siluti kitang mga dautan. Di ko mo yun kamo ako dautan. Ako mo yun ha, kamo. Ako mismo, sa kadautan tao, nagikan sa pagkabata, makasala. Makasala. So, sa disgutan ako kanya sa 3:23 sa Roma, tanan nakasala o nilayo sa imayo. Roma 6:23, adunat ni pare. So ikaduha na akong ipabasa nganong naagit ka niini matag naay nga Kristohanon nga mahitabo sama niini nganong naagi muwali mga pastor dili mabuhi ang tao pinaagi sa tinapay lamang Men. sa matag pulong usab nga mga gula sa baba sa Dios. Mateo 4:4 muna yung sulat Kristo. Bon, ang taon ako diri sa libro, mao ginigiingon diri sa akong libro. Akong basahon sa Mateo 4:4. Ngayon siya diningin. Manang, atong basahon kay basi makaingon mo nang garab ito siguro sa dalring. Ingon sa diri sa 4, apan mitubag siya ug ingon, nasulat na. Dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, kundi sa tanan nga pulong nga nagugula sa baba sa Dios. Dili ni akong pulong, akong giwali, diin gikan sa baba sa Dios. Muni atong hinumduman, nausad ko sa kanato, dili magpabili nining kalibutan na kinahanglan mabuhi kita pinaagi sa pulong sa Dios. Makinabuhi nato nga naa si Kristo sa ating sinabi. Ang kanang padayon sa kinabuhi nga usa ka Kristohanon muhatod kanato sa kadaugan. Kini pangangalagan nato sa Dios. Daghan man gyud kay religion karon sa kalibutan. Puno naman kalibutan sa tanang religion. Ang pagpangalagad sa Dios sama sa usa ka lumba. Kabantay kag na lumba ng bike sa una bike katulad kag Cebu, Cebu. Ang uban makuyapan na lang, nasamad kay malamba sunod sa pinaspas ng taon sa nagkamot ng kadaon. Sa dawa ito purong-purong ganti. Ang pagpangalagad nato sa Dios, mao ini usa ka lumba ha. Pagpadayon hinay-hinay paningkamot. Dili kay musimbal ang tagkausa sa usa ka buwan, dili kay musimbal tagkausa sa tuig, kung dili ang Dios nag-awhag matag unang adlaw sa simbahan nato. Mao kini pag kinahinay sa pagpangalagad kay kung istambay ganita makaabot kay sa dagan dili ta kaabot sa finish line samtang na para to kinabuhi paningkamutan nato ng dagan Taro kayo. Hinapay. Ha? Hindi ako naibili na sa karton Diyos kay di siya ko nakain ng biga. Kainom dong ay. Dagan na agad. mensahe mubura pero upay-upay pa Kainom na. mubura ni pero upay-upay pa Daghan man na. 200 man ka nakabok. So, ganang isulti diri sa nag-isultuan. Dahil sa pagbasa. Balik ko. Ano ka man sa na? Isulti sa kanang
unang buwan, chapter 2, verse 3 and 4. Dali. Inom pa ako sa. Magdapan ka so. Magkakayam. Dili. Laro kayo isulti sa unang buwan, chapter 2, verse 3 and 4. No? Dindot kayo kapag kasulti dito sa iyang libro. Ngayon ko po ni Sir. Sa akong libro, ingon diri, kung hiini na hibalo kita, nga atong ilasya kung ang iyang mga sugo atong batayan. Tanan ba karon nga ani adin nagbantay ba sa sugot sa atong Dios? Nga kung wala na to bantay ang sugot sa Dios, nagpasabot nga wala siya kanato. Wala siya kanato kung wala na to bantay. Number 4, verse 4, ang agapamulong nga ako nakaila kaniya ug wala magabantay siya mga sugo, hindi siya pagkakon. Oh, ang pangaturan wala kanito. Bantayanan ni Yesus. Pag moingon ka nga kita nakaila sa Dios, nagtuman siyang sugo, mo na itong bantayan. Kaya kung nagtuman ka nagtuman tayo siyang sugo, gabantay tayo siyang sugo. Pero, saan? Wala nato sumana. Hindi, bakakon. Wala kaniya. Sumatayan, kay dili day tanan, ana si Kristo. Mateo 7:21, dili tanan, nagtawag ka na, so Ginoo, makasulod sa ding harian sa langit. Kung dili, kadto lamang nituog nituman. And Ato ni nasabtan nga dili kay tanan, sister, na nagtawag kanako Ginoo kasulod sa ding harian sa langit. Kadto lang na tuman. Okay. Nina, patayanan ni atong pag kinabuhi karon samtang na pa atong kinabuhi. Kaya nagtuot ta nagkahunta karon sa atong pag kinabuhi ngay para sa Ginoo uban man ko siya siyang harian. Uban man ko pero pagbalik niya sa Ginoo na adunay duha ka pundok nga pagabuhaton ang Dios. Pundok sa mga kanding o pundok sa mga karniro. Ang kanding na kanang sasabot, kanang kaaway sa Diyos, mga makasal. Ang mga karniro katong nagbuhat sa mga engan siya ay pahawa. Kanang mo, Ginoo. Tungod sa imong pangalan, gihimo na mo ang kanang milagro. Giayo na mo ang namasakiton. Inaagi sa imong pangalan. Hindi gitabag sa Diyos. So, pahawa kamo kanakong makasala. Wala akong kailakan ninyo. Panghatto kamo sa ganang walay katapusan nga silot dito sa inyo. Sa araw kayo naman sa Diyos. Kaya, importante pamuyon ka na ilan na po ang Diyos ato kinibuhaton. Amen? Pagabuhaton natin. Ato gusto bantayan, ini. Muabot man yun mga pagsulay sa atong pamilya. Kung tanaw na itong madikong pagsulay si Job, grabe pagsulay ni Job. Tanan niyang anak, mga kabutangan, mga hayop, sa iyang pagkadato, nahurot yun na sa pagsulay siya. Hurot yung tanang pamilya ang natilin siya ra. Doon sa may gibuhat sa Job. Nisibog ba si Job yung pagtuog pagsalig sa Diyos? wala. Tanan niyang pamilya, hurot, kamatay, hurot yun. Tanan niya mga hayop, karniro, hurot. Ya, hurot yun. No? Sa Job 1, basahon ito na, hantod sa 2, sa 3, doon na siya makita. So, kung ako doon na siya subayon, taas naman tayo. So ako lang hindi pahinumdom na ang pagsulay mo gamit na sa atong Panginoon. Pero di ka mo padaog sa mga pagsulay na higala itoon. Ano man? Kaya ang pagsulay,
lumalabay lamang. Amen? Ang kinabuhi na walay katapusan, kung pupta na ito, pagpadayon si Kristo, ang sud, kaya kanak na taong pagkakalay, walay katapusan na kalipay. So, imana na to, si Job, bisan, ang iyang asawa, ni imong asawa ni Job, uy, kanang, tuluha, kana sa iyang sa hitabo, salig ka pa ba sa Diyos? Salig ka pa ba kaniya? Tungluhan ni mong Diyos o paghito? Ana ang iyang asawa, hindi ka istorya sa asawa niyo? Nakuti ba sa bot? Salig lang di ita sa Diyos sa mga maayong butang, dawat lang di ita sa mga maayong butang na iyang hatag ka nato, pero sa mga malisod na pagsulay, di ba din nato ipangit? Di ba din nato dawaton? Dulon ba din kalipay ang gusto nato dawaton gikan sa atong Diyos? Dili kita mo dawat sa mga kalisod?